What's saan ako mag-video? Binigit. So yummy. Nag-purple-purple. Lahat yung kakaldero. Ngayon ko sila si Alma. Ang ani bahaw man. Init to. Na. Wala daghan man ang ganun picasting. Ilang ito sana paluto-lutoon sana na to. Basta kayo no. Ang ako basta kayo. Ha? Napalong lagi ni siya. O, dito na-record siguro ang uban mo. May noon. Mayroon sa Pero, natay mga 5 minutes, automatic na tumasay. Mustap siguro siya kung kuan. stop oh. Ay, wala si Fox kay Waisal Babida. Wa naman putong sa babida. Asa naman da ito? Na yung views. Ay, nagiting kaldero na to. Bumbangan nan da ito. Ay, oh. Kaay ka. Okay. Lawom ka. Balik ko na katablaan. Ayaw lang. Katusad kang alma, kuhaan ka na. May tatong naisin. Kuhaan sa lang ngayon. Ngitak ka sa siya Bebe, bebe. Adto. Dito naman lang. Ang sabaw, daghan na kuha. Ayaw, ang unod kay. Hindi, no? Di ayaw lang diri mo kayo diri ting kay diri mo Musamot og ka layaw. sabaw lang diha ting kay kini mo baska kayo. Oh, awa. Ano, sakto. O kana, sudla na nagkuan. Siya, ito pa ni hapon na gini. Ito pa ni hapon na gini. Ang tulpod na ugma. Oh, tumahaw. Ay, hilak. Ay, hilak. Buot man yung naong sa face shield. Oh, nganong ga face shield. Alangan kay ana o kusog kay mga Oh, bitaw. Nadapanan ginig pilit yung speakers. O, dito na ako magharog ko nga. Ay, hilak. so ay. Okay. Ang hila kay dapat na kay binignit ba? Sige. Okay naman yun. Box. Na tanawang imuha di ba? Puting layawan no. Narabas sapal ka. Alfred, ang sayang biko. Wow, latik na. Ay, di ko ay kaon yung wapa nga isun. Ito na, Seb. Lumpoy haram. Sabon. Cheese. Nga katakot. Hindi nang hurot ni mo, kay bidli mo na. Hinamis man dyan siya. Luwag. Mabalik na oy. Kuwain na imong kayo. Lugaw na ron. Oh, lugaw-lugaw nga yun. Ako yung videographer niya. Iyabo ka na dito. Wala yung pisik, uy. Mapisik dyan na. Unya lang natiluka, uy. Ano ito? Kanang nanalin mo para yan, ano lang ba? Uy, sandok nga. Kuan, Di ka nang bawl nga gamay ba? Bawl balin. Bawl ta to. Bawl unta to. Ay, ano ba? Bawl ba? Ay, na Kanang ba? platito. Kani lagi ko ng lalong. Tanawa tuloy.